Okay, maayong hapon sa tanan sa ato ang mga higala dinhi sa YouTube channel nato. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga inyong bukas na agad nangumusta ka ninyo o nga naamos maayong kahintang sa inyohang mga nahimutangan sa atong mga viewers o subscribers sa atong YouTube channel diha sa Lanao nga area, especially sa ko ang mga Isuon, Ilma Iramis, Montirola, Junel Montirola, bisan pa ni sa akong mga pagmamangko ni Faith diha, no? Princess o Mama Lodi ni Inko, no? Sir Rodanti Iramis, o ilaing maestro na ako ang brother, no? Professional si Sir Rodanti Iramis, kaming principal na po diha sa elementary Badjan Elementary School sa Lanao. Og bisan pa sa ato usad na trabaho sa DP da, professional gina nga tinuod da, dili gina ingon nga principal gina rabay na pa principal simpar karon nga grade 6 sa grado. So professional gina ako ang brother nga pinakakusgan o magulang si Sir Rodanti Ramis DP na sa professional na sa DP na uban karon nga nagpa-principal-principal kunuhay sa iyang eskwelahan nga grade 6 ray grado, no? Ato nang i-clarify ako di po ko ingon nga principal ko diri sa Early Child Learning Center, director sa ko, no? Director sa ko sa nagdirig ra ko sa atong eskwelahan sa Early Childhood Learning Center. So dita pares anang nga tag-as kayog tikal na grade 6 ray grado kung wa na to tabangi nga matrain sa pag-guide og eskwelahan, dili ka ba og mudala sa eskwelahan kay sa dito pa ni sa aluran mga higala kaning tawhana ni nga bitine itawag ta ni og leone kay perte man yung pagka pakiluoy sa ako nga matud pa niya nga maluoy taong kadung maluoy taon ka dong. Ako na lang diha dong, ibutang sa butuan dong. Kay kuan dong. Luoy na kay kudri dong. Kay sige lang kung pumanikin isda o dyang siya. So, mara magbita na ibaluan taon ane. Ya, pag abot karon mga sa panahon, ang nagtudlo niya, iya pang hilabtan o iya pang gidaot. No? Sanay katraidor nga klase sa tao. Wala nga di mo ninyo ni nga tao manang wagi kay ang nga ibang pa principal ya sa imong eskwelahan ng grade 6 raka kuyawa po ni moron ay imong kang principal ng grade 6 raka. Alright, so pick na nga pagka principal ako graduate mo sa high school eskwela ako o ka ng gitawag o ka automotive na matay background na gani wag ani ko na pa principal graduate ko theology. Okay, ni wag pa na graduate theology. Wag pa graduate elementary. Nya magpa principal kada sa imong eskwelahan na kaya bag ni mo nako, no. So sa akong isuon po diha sa gitawag sa Iligan City ang ato diha nga nag review po ni professional ya po ni Pastor Efrem Iramis kauban siyang asawa na mo take na po doon exam mga higala. So mo na yung mga tinuod ng mga professional, di kayo magpa-professional ka, magpa-principal ka sa school nga wala kay transcript sa iyo mo hang elementary nga record doy, no? Loo ka doy, man. Kalang naong ni mo doy nga na yung kalabasa na mo na yung nakamaot ni mo doy, no? Prangkahan tayo dito kay kita mangoy binuangan ba? Marag ang ato ang dugo musalta ba sa mga tao nga mga traidor. So sa tanan jud ako nga mga parinti akong isuon Pastor Efrem Iramis, Dante Iramis o bisan pa ni Sir Rodanti Iramis, lang Ate Lubi diya sa Lanao, si Ate si Bibi, no? So para na itong mga isoon ako diya sa Lanao. Bisan pa ni
Larlo mi mutiramis sa Stipanoy, diha sa area sa Bakulod, ang ako ang mga pariente usab diyang mga Hiramis o Hiramis sa Misayap, Cotabato, sa Jinsan, sa Davao de Oro. Mayong hapon kaninyong tanan, hapon karon sa Monday diri sa akong lugar sa Hingog City, kung usa ka pribilehyo kini nga makahimutaw og video sa inungdan nga murag nakaluag-luag tang schedule niining mga simanaha tungod sa nahumanang ato ang moving up sa atong preschool o nga nakapahuway ta sa mga stress kaayo nga mga trabaho mga higala. So yung ubos nga langit Pastor Robin Hiramis, madunggan po ninyo kini sa Radio Rapido 92.9 FM station diri sa Hingog City o sa tanang kasikbit ng mga component municipality diri sa Misamis Oriental sa Hingog City. Matang adlaw nga Friday 5 to 6 no, kada hapon inyong mabati ang inyong ubos nga lagat, magapadayon sa pagahay kayag o yadyad sa kamaturan diya sa ato ang YouTube channel o sa ato usad nga radio broadcast ang ministry mga higala no. Inyong ubos nga lagad way lain naginusara dili adunahan apan nagpabilin nga hamugaway muna inyong ubos nga lagad Pastor Robin Hiramis o nga ini nga takna gi tinguha nako sa akong kasing-kasing nga ma share na to din ninyo ang kamatuoran labi na sa atong pagtuon karon mahitungod sa mga sikta nga karon sa ato ang tan-aw daghan kaayo ang nagpamatuod nagangkon nga ang ila daw kunong sikta gitukod ni Kristo. So muna ang atong pag-isbutan karon ining mga taknaa agi og kulit agi og padayag kung unsay atong nagkatunan sa Biblia kay kasagaran sa mga baptist sige ra kinis nagwaling kaluwasan muna ang atong na bantayan sa mga baptist diri sa ato ang lugar. So, og tungod niya ng maong hinungdan, ang iyong ubos nga lagad, research ta karon, o nga atong pag-isbutan karon, kining mga higala na to nga CFD, nagapanghimatuod gid po sila, nga ang Katoliko, ang Roman Catholic Church kuno, matod pa nila, maukuno ang simbahan nga si Kristo ang magtutukod. So, base sa atong nakita sa mga video sa YouTube, sa mga CFD diha nga o Catholic Faith Defender, makusganon kayo sila nga nagpanghimatuod nga ang Romano Katoliko maoy simbahan nga gitukod ni Kristo according sa ilahang mga referensya sa mga encyclopedia no. So tungod ni ana nga akong nakita, so naghimo ko og video niini, kini dili ni panghilabot, dili kini usa ka agig tubag sa ilahang panghimatuod sa ilahang sikta nga gitukod ni Kristo kuno no. Mo manay atong madunggan, kumo nato lang madunggan sa ilahang mga video diha sa YouTube. So, ingon nga usa ka lagad sa Dios kay usa raman ang gitukod ni Kristo nga church. O nga pwede man na nga bisan kinsa nga grupo mo angko ni ana. Pero sa akong nakita atong tun-an kung unsa ka tinuod ang ilang panghimatuod o ang ilang pagangkon no, o wala tay laing
basahon wa tay laing i pahayag nining tagnaas maura gyud ang Biblia, no? O nga ang Biblia maoy pinakakaraan kaayo nga libro. Wala pa ang mga relihiyon nga naumol sa mga tao, pero ang Bible naana, no, naana. So gani makita nato diri sa Biblia sa Genesis 1:1, makita nato nga gisaysay gani kung giunsa sa Ginoo paghimo ang kalibutan. Gisaysay diri kung giunsa pag panday sa Dios ang kalibutan, giunsa niya pagmugna. Subot ipasabot nga ang Biblia mao'y pinakakaraan kaayo nga libro sa tibuok kalibutan, kay maura man pud ni ang libro nga nagtug-an kung giunsa sa Dios paghimo ang kalibutan. So muna nga wala tay laing ukbon gawas sa Biblia. Sila mo gamit man sila ng Bible encyclopedia. So ako dili ko mo agree ni ana tungod kay ang reason nganong mo gamit man kag mga encyclopedia o referensya ngani amay Biblia nga mao'y tinud-anay nga nagtug-an kung kinsa gyud ang iglesia ang gituko ni Kristo. Kay gani gitug-anan magani ta sa Biblia kung giunsa sa Ginoo paghimo ang kalibutan, langit ug yuta uban pang mga butang. Kana panoong si relihiyon dili sa mutug-an, binuwa na. Anong munang ingon tamo nga dili gyud kinahanglan nga mohimo pa ka, maghimo pa ka og referensya, mugamit pa kag referensya aron pagpanghimatuod sa imong relihiyon, kamong mga Katolik defender. Kuha daw ng inyong mga referensya diha nga inyong hanggi pang panghambog ninyo kinsa ng mga encyclopedia. Pasok mo Biblia. O Biblia, anong mugamit ba mong referensya nga ang Biblia mao may pinakatinuod nga nagtug-an o sakto? Kay gitug-an gani si Biblia diri kung giunsa paghimo sa Dios ang kalibutan. Di ba? Giunsa sa Ginoo pagpanday ang kalibutan. Kanya, anong? Di man ka mugamit o Biblia kung manghimatuod ka sa imong sikta. Anong mangita magag-encyclopedia? Ha? Anong against ko, ana? Tungon kay ang naghimo sa mga encyclopedia karon nga inyong ipanggamit ang relihiyon, ana, Katoliko o simpre. Kay Katoliko man, parehan ni mo, relihiyon, alangag mo dapig na sa lain, dapig na sa Katoliko. So muna nga, kamudiha ng mga Katolik pitimender ng inyong panaog ng mga encyclopedia ninyo nga inyohang gihimong referensya, pasok mo kung si Pastor Eramis inyohang kalabanon. Nga no? Ano mo gamit ba itong mga encyclopedia nga karon raman na ulahi raman kayo na ng mga libro nga nanggawas? O niya, ang naghimo ana mga tao po nga ang relihiyon Katoliko. O di siyempre di magdapig sa inyo na alita sa Biblia. Kaya ang Biblia wa man ay idapigan. Ang Biblia gani, nagtugan gani, giyon sa sigino pagpanday ang kalibutan. Kana panong imong relihiyon? Kung ano yung muhat mo gamit ang Biblia? Kaya handlog mo, ano? Kaya wa pa sa Biblia ng inyong relihiyon. Ha? Kaya ang tinuod nga istorya mga higala. So tiyan to mas tinuod. Ang tinuod nga nagdala din sa Pilipinas, sa Katoliko, base sa history, ikan sa elementary, padulong sa high school, o kamuna ibalo mo nga ang nagdala na si Magellan, no? Kung maayo mo sa hierografiya o hikasi, araling panipunan, o kana mga history, di ba si Magellan mo'y nagdala din sa Pilipinas ang Katoliko? O niya, muingon mo nga maunay relihiyon ng ito ko ni Kristo. Na kung itugot-tugotan na doon nga mauna nga relihiyon, si Kristo ang magtutugot sa Romano Katoliko. O yun, di ka nga kato si Magellan. Diyos nun, ito si Magellan. Nga nung isugot, manong ipatay man siya sa mga Pilipino ni Lapu-Lapu. Ha? Di ba? So, kining inyong pagpanghimatuod nga ang relihiyong Katoliko idala sa Pilipinas, diri si Magellan magina niya mo, yung ka nga mao'y iglesyang gitukod ni Kristo, nagpasabot kini nga dako kay nang baka.
tungod kay kung imong tan-aw may untag si Jesus Christ ang nagdala ana dire o si Pablo, wala man si Magellan nga usa ka usa man si Magellan usa ka man imperyong nga Spanish, usa ka leader sa mga manggugubat, mangulipon og mga nasod. No, di ba? Mo na tinuod nga istorya, mo nang kamo kamo nga sa tulik pidepende ng mga tag-as kay mga tikal, no. Unda nga na nang inyohang pagsigig panghimatuod. Nahibalo man ko nga kamo na sayod pud mo nga ang nagdala ana sa Pilipinas diri nga rebellion si Magellan. Oh. Ayaw na mo og istorya pang matuod nga sa Biblia, no karon. Una, nga argumento nga gusto na kong ablihan ni Nitak na sa kahaponon mga higala. Kaning ilang pag-ingon na si Pedro mao'y una nilang Santo Papa. Kanang Santo Papa, ang Santo, kanang Santo Papa, nagpasabot na o Latin word na, Latin word ng Santo Papa. Ang buti pasabot sa Santo, it means balaan. Unya, Papa. Oh, Father. Oh, paterna sa Greek. Sa Greek. Now, kining pulong papa, kung biological ang pagisgutan na to, allowed ni sa Bible. No? Kaya ingon na, children obey your parents in the Lord for this is right. That is biological na. Pero kining gisulti ni spiritual father, wa ni gitugot ni Kristo. Wala ni niya gitugot sa Biblia. No? So kaning inyong pagtawag sa inyong mga leader o papa o father, si Kristo mismo ana maoy kontra ninyo. Oh, maoy kontra ninyo. Unsa gisulti niya? Maingon mo nga ang gitugot ni Kristo nga simbahan ang inyohang relihiyon. Nga bisan gani si Kristo wala man nagtudlo siya og papa. Wa gani niya uyuni ang maong doktrina. Ha? Now, ang tinuod is pagano gina. Pagano gina. Ang word ng pagano, nag-believe sa daghang mga God. No? Gods. No? Now, kung siya magbasan to sa Matthew 23 verse 9, ingon si Christ. Si Christ yung sulti yan eh. Ingon pa niya, basaha niya, ingon siya, and call no man your father upon the earth. Na, kulon da yun. Buti pasabot, nadili daw kuno kaangayan mo tawag og padir ni espirituhanon. Espiritual ni ang pinag-usapan dito kaibigan. Matthew 23 verse 9. Uncall no man your father upon the earth. So dili daw kuno kamo tawag diri og amahan. Ingon si Christ, for one is your father which is in heaven. So ang tudlo ni Jesus Christ nga dili kamo tawag og amahan diri sa yuta sa mga espirituhanon nga leader. Biological pagtawag kag father o tama na nga father ka kay amahan biological na yung pinag-usapan. Pero kung spiritual sama nang father sa inyong leader sa inyong pundok, father yung tawag. Ang number one na nasukuan na si Kristo. Kaya karon saon man ani karon pag reconcile anang inyong teaching nga moingon mo nga si Kristo ang matutukod nga ang doktrina ninyo ibadlong naman na og badlong naman na ni Kristo, gi supak naman na ni Kristo. So meaning ang relihiyon nga imuhang gi pasakupan karon dili kinaiyasa ni Kristo. Kay mailhan man na mga higala nga ang relihiyon nimo naka-align or na nakasumpay diri sa reliyon nga gitukod ni Kristo simbahan. Kung kini haom o tukma ang pagtulunan. Now karon kana ang pagtawag ninyo og amahan. Father sa inyong leader sa simbahan. Gibadlong na ni Kristo isa nga ingon siya sa Matthew chapter 23 verse 9, call no man your father upon the earth, for one is your father which is in heaven. So siya mismo, rili mo sugo. Diba?
susupak na ang doktrina sa Roman Catholic mahitungod sa gitawag og Father, gibadlo na ni Kristo. No, kung tinuod na nga mao'y gitukod ni Kristo, da dapat hinguyon si Kristo o si Kristo mismo ang naghimong statement nga ang mga leader niyo sa simbahan pagkatao papadawbe si Kristo mismo mo'y nag-upos. Ha? O kamong mga Catholic defender, wala kami basa-basa sa Biblia ninyo. Huwag kami basa-basa di ay. Saon mo na? Timanin na. Si Kristo mismo, wala yun nagsugo nga ang leader sa simbahan, tawag Father. Na kamo ramang mga Katoliko mo eh, nagpauso anak. Na, saon mo na? Karon. Ikaduha. Ikadong doktrina ninyo nga maingon ko nga wagi sa Biblia ng inyohang pundok. Ikadwa, kanang pagtawag ninyo nga si Pedro mo una ninyong sa Santo Papa. Kanang Katoliko din na mabasa sa Bible sa kausalang pulong. Kanang Papa sa Biblia, gibadlong na ni Kristo. Oh. Si Pedro inyong giingon nga mo inyong pupok una ninyong Papa. Nganuman ngang inyong mga pop o mga pari ninyo, gidilan man ninyo sa papangasawa? Ha? Unya, kini si Pedro ris Bible mabasa man eh. Sa Matthew Kapitulo 8:14, nga si Pedro usa ka minyo. Unsaon man ninyo na pag-connect sa inyong pag-angkon, nga ang inyong pag-angkon sa inyong relihiyon, base sa mga encyclopedia inyong gamiton sa inyong referensya, di man makaplagan hingkunik sa Biblia. Ah, klaro kayo nga pangangkol na ng inyo kung tinud anay di yun mo wala yun may koneksyon yun sa iglesia nga gituko ni Kristo. Ah, kana lang napunto. Ah, klaro kayo na ay napangitag lain diya si Pedro doon ay asawa. Nga naman nga ang inyong mga popo may asawa, inyong mga pare may asawa. Naunsaon man aron pag-angkon ninyo nga kanang gitawag na to o maoy una ninyong pop si Pedro nga sa Biblia nagtudlo man nga si Pedro minyo. Unya si Pablo nagtudlo pagyud nga ingon nga usa ka leader sa simbahan sa 1 Timothy chapter 3 kinahanglan bana sa usa ka asawa. So ang relihiyon nga gitukod ni Kristo o ang simbahan nga gitukod niya legitimo nga mga leader minyo. Ha? Mo ni ang nakamaot din eh kay daghang kay mo explanation inyong ipalayo ang tao sa tinuod nga hisgotanan. Ha? Oh. Ako daning gi ukam mga higala. Gusto nako nga matagaan po negleksyon ng mga Catholic defender nga labi-labi kaayo ka mga pagarpar sa YouTube, no? Ang simbahan nga gitugo ni Kristo legitimo nga mga leader nila minyo na ay mga asawa. Oh, tanawa 1 Timothy chapter 3 verse 1 nga to sa 3 ingon siya nga tinuod kini nga panultihon ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan nagtinguha og maayong buhat busa kinahanglan nga dili masaway ang pangulo sa simbahan usaray ang asawa usay asawa husband of one wife. Ha? Ako mutuo ko mingga nga ang pare na sa Biblia. Yes, mutuo ko ana tanang pare sa Biblia kung imong isgutan ang Exodus padulong diya sa Leviticus, padulong sa Jeremiah, padulong sa Malakay, naghisgot o mga priest diha. Pero kung imong tanawon ang pari sa Biblia, gikan sa Old Testament, padulong sa Malakay, ang pari diha, bisan pa sa New Testament, si Zacharias, pari man to. Pari man to si Zacharias. Ang ipirunay asawa, ang iyang asawa si Elizabeth. So ang pari sa Biblia dunay asawa. Muna nga moingon ko kanang pari ninyo, pari ra na sa Katoliko, dili na pari sa Biblia. Una kung mo muna kog argumento may tungod sa pari,
pagkapare, suklan ta mo. Suklan ta mo. Ang kanang pare, ninyo, pare rana sa Katoliko, di na pare sa Biblia. Kaya pare sa Biblia, dunay mga asawa. Di ba? Muna ang argumento nga dapat tunan ninyo kayo, di lang ta kasigig pagarpar diya kung unsa kunuhay mo ka maayo sa mga logic-logic. No? Sa Bible ta. No? Bible ta. Kanala nga nga mga isgutanan. Kamang-kamang na. Nga no? Sa tinunan na iwa, magin mo kanya lugit-lugit terminahin niya versikulo sa Bible. O, di ba? So, tanang pare sa Bible, doon ay asawa si Eli. Pare man si Eli, doon ay asawa. Pero ang pare sa Katoliko, wag ay asawa. O, ili na mao ang pare sa Biblia. Gamit lang mo Bible. Pero ang tinunan na, hindi yun mo haong ang inyong pag-angkon. Kaya ang pare ninyo, hindi ano sa pag-asawa. Pero ang pare sa Biblia, nga itong mabasa diha, nga alagal sa Diyos, naa sila'y pamilya, naa sila'y mga asawa. So muna nga, maingong ko nga, ang inyong pag-angkon, igoras pag-angkon, nga kamu ang gitukod ni Kristo nga simbahan. Inyo ng statement. Inyo, anak. Pero kung ang Biblia mo ipahisgutan, huwag kay labot. Kaysa doktrina pa lang nga sa gitudlo sa Biblia, wala gyoy dire makita na to nga hintukma sa inyong doktrina. Kanalang. Eh, kanalang. Kanalang pagdili sa pagpangasawa sa inyong mga pare. Kanya ang pare sa Biblia, mabasa na to dun ay mga asawa. Uy. Kadako ang panamastamas nga ang pag-angko ninyo mga higala na itong safety pag-angko ninyo igura sa angkon dili mabasa sa Biblia. Dagang salamat inyong ubos nga lang kay Pastor Iramis at tangi sa What the Bible Says matag Birnes alas 5 nga to sa 6 din hilamang sa ito programa ang What the Bible Says. Dagang salamat ug maayong adlaw kaninyong tanan. God bless us all.